Ay, naku, sana may ulit tayo mga idol. Mingawan. Punta na ka. Ayan ka gumura. Sabon ko disubong ba? Ano isda man? Taan to ba binirahan nila? Uwa? Ako niya ilak dragaan. Iyay. Duag kayo. Ay, mapareha na ako sa nakakupadrik pantaan yan, oh. Basta dili silbi dili ilak drag. Kay kalingaw ka gabira ana ag isda pun mo. Bira po. Bira mo pod. Ako pataan na sa diya, oh. Dari yun, abot ang dari. Kaya kayo, okay. Dako-dako gitu gyud, bugat kay birahon. Kabuhi pa yun. Kabuhi. Gidala ginaga kong kuan, luro na akong dako kayo. Kani gahunas pa man eh. Papahunas ba ni? Unas pa ni. Subli ang tubig. Pwede pa mo pundo ng tubig. Unas pa ni. Ani binirahay mi tripod ani Kano sa man dugay ra? Duwa na ko tripod re. Mo ba? Ito nga dito po sa kung tutungan na ako dito Na ako dito. Ano po ka po. Pero mga wala na wa. Ano po kuha. Mingaw. Kapi na yun tadi ay. Yan na kagabar ba ni? Oh, May ikuha na lubog-lubog. Da. oh lagi. Nas pa ni, nya pa ni mo puno. Ang linya ni mo pinaputol. Putulong linya. Yang gituyok-tuyok akong kuan. Sa galinya kadto 15. Oh lagi. Gana na lagi diri oh. Gana na gituyok-tuyok. Kuya, sa isda noon. Linya na to kuha to. Ya, kaubat. Puno City. Kuha mo yun ya kaning mang nila yung dulman 4,000 din. 40 may 30 ni. Mo ba? Wala laktra gidaan lagi. Katapusang liso kanang wala gyud matuyok, di katuloy. Daw ilaktra dili mo ilaktra dire. Abot na mo itang suong. Gituyok-tuyok yun niya. Kapli na kayo? Putol ba yun? Putol niya gi murag gibali bagyan niya oh. Dako kay tong isda oh. Apon gyud po to. Alas 3 bidya. Paano ng tubig ba pahunas? Pero tinaw kayo. Kayuha kay kung ano no? Klaro ko rin nila nagod. Gutom itong isda. Ay, sarakit sa lagi dyan oh. Paghuhulog tukob na yun. Gutom kito. Talagsar mo dawig. Last 3 media, sigara, as 4. Oh, anong yun? Pila ka grams to yung ano to?
8 grams to? Gram? Oh, 9? Ayun, gram. Oh, 9 grams. Kaya nga like ito. Iya ko lang ako tunay kahoy dito. Oh, Sabod mo na tong kuan, gapo. Isalong yun ako. dayon. Usay ko kay kahoy sa isda pod kay daghan kay sangago ng lalom. Tinaw kay to kung isalong. Mo ba? Sabod man. Kita na gid isda. Oh. Nakaupok na ko. Naugawa. Nagana mo kay sanga pod. Nagana po kag kahoy dito kay samad ka na. Sanga. Kuan. Nagana po kuan. Gapo man dia, yung kauban ako diha mo tulay. Pargo tuloy. Sabod dia loy ako aloy. Sige bunlot, dili ay. Gapo na. Dagang isa nga na tumo inang kahoy. Suksok sa kilid dayon. Ito mo ta sila ron, kay bulan ng maron. Mo ba? Minyong isda. Gapon. Ito strike gapon. Iyay. Ubod man.